Oy, David, Bird, asa ka? uli na. Ay, sakay! Sure ba? Ay, sakay! Mama, gala ko maka. Asa ba na? Kumpay. Ah, sige, sa baka ra na. Di ja sa kanding ni. Huwag gani, pero sa baka ra ba? Di sa kanding ni squared. Lagi, pero sa baka. Di sa kanding na ko ni pagkumpaya. Kabalo ko sa kanding na ako, alingkod hana daw sa baka na. Aw, sige. Pero sa kanding biya yun eh. Anaog no? Buglay ka, oy. Hato! Paglaka, oy! Limo sir, basing kanang limos nimo may makatabang ra sir. Napungkol na mo sa KTN? Oo sir, dugay-dugay na gyud na, sir, basin kanang mong limos makatabang ani akong putol nga tiil. Ay, kabala ka. Kanara gid akong maambag. Mubo man yung tuhod. Pila ka na naman, sir? Ay, 80 na. 80? Pwede na, oh. Ay, ay, ako rin bayad, ay. Ha? Ako rin bayad. Pag sure ba? Lagi, hari. Nara bayad. Sa supply ako sa konti. Sige, sige. Salamat. Salamat po. Tara, tara. Ha? Tara na. Litsi, oy. Nang sama na? Dili mo andar na akong motor, nalubat na yung battery. Na. Ay, kabala ka kay nakoy battery sa balay. Akong kuon, ako to'y hatag nimo. Wala, sige, salamat kayo. Magulat ra ko, hare. Dara. Unsa may pagtuon nimo na akong motor, radyo? Battery, battery man eh. Sulayg sok-sok ani mong lubot, basig mo gana. Babayot mo ba anak lagi? Babe, nakoy pangutana. Unsa man? Ay di na lang ko manapat niya ka. Ay naman, sige. Kuan ba what ipuhon mamatay ko muhila ka? Oo, ay naman mo hilak. Mwe. Alam tao ko na imong hilak no. Ay naman, pagkamatay usa. Patyon hiday ko nimo ha. Patyon giday ko nimo. What if raman? What if dili kay ganahan kita kay kung mamatay giday ko. Eh. Ndara mayo, tagay. Dili lagi ko dok. Asus inom mo. Ay, kabalo nang dili ang tamong inom. Sus wala lagi bawal bawal inom inom. Ay, kakabalong bawal ko ana. Imna ni mo. Ana ta kayo. Dugang ipod. Pila ni tanan, boss? Pila man nakabok unom? Unom. Oh, 60 na tanan. Sinta. Mate, wala man di ko kadalag kwarta. Pwede utangon sa? Wala kay kwarta? Wala lagi, nakabili ng kwarta. Ah, si ako rin bayad. Sure ba? Lagi ako rin bayad. Ayan, Pila? maulo. 60? Ndra. 60. Maulo man po ko Wala ang sukli. Ah, sige, ay, ka problema.